Oops! Kadyot lang! Tay, hapit gugo matapuan sa klase na mo, tay. Nganong hapit raman anak? Gi-announce ganiha ang tapuan sa klase. Ang gitudlo ni ma'am kay ako mang tapad. Hapit jud ko, tay. Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang! Lakot kay kang kahuya ka. Putlon ta ka. Hangay ra nimo. Nang saka, nalunti mo malagitigwas ng akong pilihanan. Anong hulog-hulog magkagpapil nga na numero sa luto. Di man mo daw. May pagputlon. Tana lang ka malitiya ka. Manay kay hinungdan. Ako na magalindong gilabay kay napusoy ko, imo manggipunin. Kailangan pa bang i-memorize yun? Kadyot lang! Galasgawa gid sa resulta sa swertres Marioy. Tumoy ra gyud ni igo nako. Ako agad, pre, kay tunga nilang gikuwang. Sus, pre, uy, kung kanang imong tumoy, dili pa na sa akong tunga. Haskag yung igo, ah. Kailangan pa bang i-memorize yun? Kadyot lang! Day, sugta na lagi ko. Di jud ka magmahay. Kay sa tanang panahon ug maskin unsang orasa ko kunin mo kinahanglan, anaa lang ko sa imong kiliran. Pugngan man ko baha, bagyo ug bisag linog pa. Diya ka, niyang gabi ilagi, huwag magkamuari. Ay, kuan man god, nagtaligsik. Kailangan pa bang i-memorize yun? Kadyot lang! Unsa nang talong, mami? Hayop na? Anak, ang talong, gulay na. Ngano malagi siya ya? Nadunggan ako kagabi eh. Ingon siya, Sir, ang hayop ng talong mo. Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang! Bitoy, use beautiful in a sentence. My teacher is beautiful. Isn't she? Oh, very good. Sige daw, Bisaya daw. Ay, kuan ma'am. Ang akong maestra, guwapa. Wa siya yapi. Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang! Day, kapila na bagkaing na nga usa sa imong trabaho din sa balay ang pagtubag sa telepono. Sabot? Oh, yes, sir. Day, tubaga lagi ng telepono. Unsaon ko man sa pagtubag, sir. Nga pa man ko kahibaon sa iyang pangutana. Kailangan pa bang i-memorize yun? Dok, magpa-check up ko kay sakit akong puson. Ayaw ka bala ka day kay butangan na tog thermometer. Maulaw man ko, Dok. Ayaw ka ulo kay patyo na to ang suga. Dili man ang puson, Dok. Dili masad ni thermometer day. Kailangan pa bang i-memorize yun? Kadyot lang! Our lesson for today is about history. Pedro, who is Jose Rizal? Waman ko kailangan, ma'am. Juan, Na, labaw po ko wa kailangan, ma'am. Tingalig to na sa pikas section. Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang! Di ba ingon ko nimo anak nga diha lang kas pikas balay mo palit og suka? Kadugay ba nimong nakabalik? humanggog ko. Kakita og pikas nga balay, tay. Puros man jud tibuok. Kailangan pa bang i-memorize yun? Tay, tinuod ba nga tanang patay mo gahi? Aw, tinuod na anak. Pero dili tanang gahi patay. Kailangan po bang i-memorize yan? Kadyot lang! Lo, unsa gani ang binisaya sa no trespassing? Ay sus, apo ko. Ang binisaya ni Ana, bawal mo agi ang tulo. Kailangan pa
pa bang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang! Hurit gina mong kwarta, Sir Police. Giray pa mi. Apil pagod si Lola. Giapil pa gid ang imong lula? Lula, unsa ba imong gibate? Nalipay kay ko sa gibuhat nila, polis. Kay maayon na nga akong pagpangihi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang! Lo, maglabing-labing pa ba mo ni Lola, Lo? Oh, siyempre. Unsa may style, Lo? Nga luya naman mo. Aw, mag-iniro. Kuya, oy, dog style? Dili apo. Simhot-simhot na lang. Kailangan pa bang i-memorize yun? Mr. Announcer, manawagan unta ko o pwede ba? Sige ba kay padungol din na sa microphone. Manawagan ko didto sa mga taong dunay malumong kasing-kasing o kinsa man og galing kadtong nakakita sa akong misis, kulot siya og buhok, bodlat og mata, lisngag og ilong, baga siya og ngabil, lagom siya og pamanit. Palihog lang ko. Ayaw na intawon sa iuli. Alangan? No! Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang! Dong, sa dili pa ko mamatay. Pasilo ako. Nakapangabit ko, Dong. Lagi day, kabaluman ko. Maobitaw nga gihiluan ti ka. Kailangan pa bang i-memorize yun? Mr. Announcer, manawagan unta ko. Sige day, paduol diri sa microphone. Kung naminaw man, ang akong bana, nanilayas, o gidalang akong 5 ka anak. Dong, palihog lang, ibalik ang upat. Tungod gay, usara imo diha. Kailangan pa bang i-memorize yun? Honong diri, honong. Dakop ni, ha? Unsa may sayop na ko, sir? Overspeeding ka. Professional driver ka ba? Yes, sir. Be. Unsa ang primera, be? Ingon ani, sir. Ang segunda? Ingon ani, sir. Ang tersera? Ingon ani, sir. Onya, ang kwarta? Naas ilalom sa lisensya, sir. Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang! Lisensya, wrong parking ka. Para madali ta. Tagayan na lagunan nila para pampamahaw. Wala man ko'y kwarta, sir. Sige, 50 na lang para pang kape. Maupag-ipagawas na ko. Siyaro, lagi kay 20 pesos diha. Wala lagi in taon ko'y kwarta, sir. Kumuha na ng imong kamot, be. Paritik ka na lang kung bali 100. Love Radio. Alangan? No! Kailangan po mong i-memorize yan. Sa usa ka job interview, nangutana ang employer sa applicant. What can you contribute to our company? Naadi ay amutan, sir? Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Bakyas News! Isang barko nalunod, hindi nakatiis, lumitaw. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Sa classroom. Buknoy, kung pangatanong ganing tika, abtik imong itubag ha? Okay, ma'am. 1+1, abtik. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. O siya kaadlaw, nanuroy si Butchok ug ang iyang lolo. Naon siya kaapo? Nahulog ako lollipop lo. Pasag di na ayaw na napunita kay dirty na siya. Ug pagkaugma, nakitaan ni Goryo nga nahulog ang lolo ni Butchok sa kanal. Butchok, ang imong lolo nahulog sa kanal. Ayaw na to siya punita ha, kay dirty na to siya. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Karong mga panahon na may gala, dili na tayo magpasagan og boto. Vote wisely! Sir, mangutana lang ko, sir. Ano manong? Kinsa na si Wisely, sir?
Kandidato na? Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Tampalasan, kikang banahag ka! Naku, naibalaan nga na kay uyab nga 18 anyos! Da, ulahi, nakasbalita, day. 23 anyos sa turunday. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Bakyas News! Kawatan! Ni nakawan! Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Noong sakay ko, Sige, asa man ka? yalan sa kanto noong. Naibayad ang bata noong? Wala, kay dool raman. Ang musabak noong. Wala, igapon. Sige nak, sa baka ko nak ha. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Nagkarga og kanding si Lolo Koy sa sulod sa bus. Og nangutana ang konduktor. Kinsa ning kanding? Ako na dong, ako. Litihan na to nilo ha. Sige daw. Pangutana ng kanding daw, kung na ba na siya pamilite. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Si Tarzan, gi-interview sa usa ka reporter. Tarsan, unsa man mo pagtukod og balay diya sa ibabaw sa punuan? Ambot sir, kay nagrenta raman ko diya sir. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Si Lolo Koy, nakabangga og Amerikano. Sorry sir. Sorry 2. Sorry 3. Sorry 4. Abi siguro mapildi ko ni mag-inihapay ha. Sorry 5. Are you sick? Sick daw. 6 gani. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Buknoy, kung na ako'y usa ka karni, ako siyang tungaon. Pila naman kapiraso akong karni? 2, ma'am. Una ako ba dyan tungaon? 4 na, ma'am. Ako ba dyan tungaon? 8 na, ma'am. Tungaon bagid na ako. 16 na, ma'am. Una tungaon. Badjud na ako siya. Pila naman? Ma'am, oy. Ipagaling na lang na, ma'am, be. Kapuya, oy. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Walay pang entrance fee si Lolo Koy sa sabungan. Mao nangita kini og pamaagi. Og ingani ang naitabo. Noong unsa na? Manok ni sir, manok. Kabalo ko manok na. Nganong himungaan man ang gidala diri nong? Naman good laban niyang bana diri sir. Pang moral support lang sir ba? Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Sa eskwelahan. Okay, class, kisa may ganamat og langit. May isa og kamot ang tanan. Para lamang kay Tikyo. Tikyo, dili ka ganamat og langit? Dili ko ma'am, oy, kay paulion manggugog sa'yo ni mama, ma'am. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Palit ka! Siya may palitan mo daw. Just daw nong, kanan sa litro pack. Siya man, kanang powder? Naman nong, naibareta. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Tay, tinuod ng multo, tay? Dili, nak. Ano nang naman ka? Ingon magod ni Yaya, tay, nga tinuod daw ang multo. Ha? Ala, pag-impake na, nak. Wala tayo yaya. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Doon ay usa ka Bisaya nga gi-interview sa Amerikano. What can you say about the violence in the Philippines? Sir, I don't know how to play violins, but I know how to play guitar. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Siya kahubog, gidool sa pulis, og ingani ang naitabo. Kinsa isog diha, gawas! Brad, ka naman, Brad. Siya may problema. Siya man ka. Pulis ko diri, Brad. Siya may itong problema niya, Brad. Wala man, sir. Ngita lang kong isog diri, sir, ba kay ipadako, punta na ako sa imo, ha? Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Nang gisugod ko ni mama nung magkuwag lamaw. Dong! Hala, kadako na ba ni mo bata ka? Kadali, rabaya sa panahon, no? Lagi nang, nag-eskwela pa ka. Nung, 4th year high school. Maba? Wala siya may balak ni mo kwaon. Lamaw lagi nung, Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Pedro, 1 plus 2. 3, ma'am. Very good.
O ikaw, Juan, 36 times 41. Mananiron. Kung lisod gani, ko'y pangutanon. Pabor. Absinin na lang ko, mamay. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Doon ay usa ka pangit na ngayog wish sa usa ka fairy. Ano sa may wish ni mo? Na ako'y mapadiri. Gusto ko matog US kay basig dito na ako makita na babae nga akong pakasalan. Ay, di na siya pwede kay pang Pilipinas na akong power. Mau ba? O sige, mahimo na lang kang mortal tapos pakasalan ko nimo ha? Ha? Ay, ando na yung mapabit. Ano na to, Biki? Basing mabuhatan na nagparaan ni. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. The philosophy. Nong para. Manaog? Dili. Nga naman ay sikang floor niya yung jeep ninyo. Kay musaka na lang ko. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Panagoy manok sa kusina, dili magbabugaw. Hadlo ka dong. Hala ka manok, naay kalaha diha. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Bakyas News! Basurero, nagsampa ng kaso. Binasura. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Gang na ako'y regalo nimo. Hala, unsa ba na? Tag-ana sa. Halo tag-ay ko klubi. Sige, para sa liog. Kwintas? Dili, lugod. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Sakit kayo bay? Nganong ing-ato man siya? Gibiyaan ko niya. Ano di ay bay? Asa di unta mo mga to? Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Ang taong walang kibo. Dako, ingat kayo. Uutot yan. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre.